pagkabanhaw, sige dalhon ti ka sa ibabaw. Dere kuyog taglakaw, bisag pasalok na ang adlaw. Litra na ko ang pangkilaw, sa muingon ug bulinaw. Gamit bit pinakuyaw, minsahin ako pang tukaw. Sa kong pagkabanhaw, sige dalhon ti ka sa ibabaw. Dire kuyog taglakaw, bisag pasalok na ang adlaw. Litra na ko ang pangkilaw, sa muingon ug bulinaw. Gamit bit pinakuyaw, kung pagkapiang naning kamot sa paglakaw. Basin mo abot ang adlaw, na maigo sa silaw. Gigapos ang kamot sa kasakit o pag-antos. Pero sa biyahe ni Abante aron ko makalapos. Kining akong abilidad, daghanag nakabalo. Pero ang sa realidad, dili na sila makamao. Gitanom na ko sa una, karon sugod nagpamunga. O akuan ng pupuon ng hinog ng mga bunga sa Tiroy punto encuentro ikaupat nga battle karong gabion na pagkabanhaw event. Salamat sa atong major sponsor local Kalinaw local brand PS, Binwise Clothing, Kogigama, P Omega Sigma, SLT Pangantokan, SLT Bukidnon. Shout out to ka Serino din ha sa Valencia. Then shout out sa to ang mga sponsor Katarata Family, board member Doc RGP Pito, Governor Onel Roque, Attorney Wilan Kalag, sa Kagawad Mark Pugoy, Kagawad Alan Naparan, Kagawad Tini Sobrado, BNX Records, Patutira. Tanan-tanan pa na ito nga mga sponsors, Pitik ni Bulldog. Tara punto, subscribe niyo sa YouTube o sa Facebook. Okay, para sa ito ang ikaupat nga battle karong gabi una sa itong tournament. 10,000 grand champion, 6 months VIP contract sa Kalinaw local brand PH. Ay mo ni Kalinaw, usap ni sa produkto sa Kalinaw. Okay, gikan sa unto. Ison Bukidnon, magsaba para Atos. Gikan sa Kuwala, Pangantokan, magsaba para kay Samgan. Samgan motherfucker bitch. Okay, nagkwentas mo? Ikaw na. Okay, nagsabot silang duha bay. Si Atos ang mauna sa round 1. Round 1 para Atos. Yo! First things first, no need nag-heavy comparison. Cause first of all, di mataangay nga parison. Karon mahibong ka sa tugmong, murag nalipong pagkasabong. Kay ni utong na ang putong, pagka ni sa aping ni mong padong, largo nakalubong. Game! Game! Swerte kay ka. Malas kay ko. Kaya ako mo nakadula maong daghan ka matunan sa akuha. Samtang wala ko'y mapala sa imuha. Ay para tiyada, tudluan na lang tikaon sa uning inani. Una sa tanan, dapat dili hilaw ang conviction. Sample, yo, kaning si Samgan, patilawon, not once. Kus repeatable ako ang bang-bang. Tarakan paglansang ice pick, axe kick, lahos ka sa pang-pang, nice trick. To heaven la pero gamit, ni mo ka to ng wang-wang. Ingana, conviction, buo. Di pareha sa imo nga, sige kag kanga, yawa ka. Ikaduha ra ni ha. Diction, placement of rhyming, and timing. Sample, ay sa, kasi tsada nga, i-rhyme sa Samgan. Pwede ba? Handsome. Ay. Uri mong paminsar kaya tuwa ng Samdan. Metal akong mental. Tansan kontra sa hanggan. Tipikal kong alital. Hait pas tinahal mga gamit ka panghagit. Di na dapat nga ibait kay bisag kung saog syagit imong kinabuhi kritikal. Ikatulo, dapat ang punchline buo.
Creative pod bro. Dapat dili dragging kada landing ta swabe ang flow. Sample. Delikado ang baso kaso ako ananing gibuak. Ug dili na ni mabalik bisag gamitag papilit murag imong magpapara nga nagbuwag. Welcome to battle rap. Di ba ako yung gusto nga makontra? O kita na lang tinagdula. Pero bisan pag mutabang sa imuhang bata kamong duha di makaisa sa ako Klaro na. Round 1 pa lang. Smooth ra kog agi kumbaga bisag tanduway rag ice basta ako'y ganir matamaan jud ka. Body bag. Klaro na. Round 1 pa lang. Body bag nakakaroon ni panglungtad na imuhang pagpangandam. Di ni makachamba o bisag mag-ala kazam. Oh, relax lang. Imuha ng round ha. Lantawa ko matasam. Gusto kong tsada nga dula ayaw patakakira diha. Okay, round 1 para kay Samuel. Yo! May gabi sa tanan! Wala butsad akong tiyan. Yagyo kadlok. Naningkamot ka makasulod. Akong pasalamat ka Sir Paradox. O karon sa turna nakaabot. Sa pagsulod na ako nining duwaa. Napukaw ang una-una sa pagduwa-duwa og mga letra. Batang mas nagutom nung ipili kung sa ihaon. Halakaunon. Mata sa gabi pag tinapulan dili na naw carry. Teritoryong gibarugan way pwede magyay kay amuan ni diri. Wa ko'y planong mag-joke sa kalaban nga bugok. Seryoso ang tema sa seryoso nga sistema. Ingon pa siya sako, asus, taga-bukid, ignorante. Banga man kay nga bata, bay. Effort ay useless when favoritism exist. Ug walay lutong na tabuat ng February. Patay to sako ang taga Malay-Balay City. Tapos sunod kini, ug nay lutong may tabuan ning duaa. Kamig nilabag patas sa alkansi. Accept the reality. More than 3 years nang battle pero naragam ka sa low perme. Wa ka na wow sa akong level pa kani tupong. Ug maayo kang rapper dapat layo na kag natungtong. Sayang lang at nagaparehag pa nang kinagkataon. Pagberitihan ginubong. Ay nung tawagan. Plus ang mga letra kapabutan. Kina mga bara, editera. Kung nasa imo tanan, di mapugngan, di maubsan, di samga na magera sa mga kontra sa mat sa nabani. Paangkol bata mo, tigulang sige harang kay na upang balian. O when nakagets, anak ko, papa, angkol bata man tigulang, sige harang kay na upang balian. Emosyon na kakarong duguan. Useless imong panagang kung ako nakang mapanitan. Inyana ko kahin lumo trabaho. Basura sa kutubangan ako ng pagsulod sa sako. Chemical na ka, maselti ang natural sa busog ang mga hurado. Kung kumutukan hurado, masabtay nila hinay ang buto pero igo tanan sa imo. Ug bugo, 2 minutes ra ay paglabi. Sikat man ka. Round 2 para kay Atos. Yawa ng bataan eh, kapasiyaw. Wala mi mo mga linya daw, murag katong kanon ganiha nga nahilaw. Yo. Lahi ang manunulat sa gahuna-huna. Lahi ra pod ang manunuwa sa gaduwa-duwa. Di ta ko gusto maguna-una pero pangutanon sa tika. Nganong nag-rapper maka? Para chuy? Para maka-chicks? Or para sa pangandoy? Or para maka-hitch? I've been doing this 6 years straight. But dili consistent tungod kay tao ra pod ka-frustrate ang kaka-drain. Pero but if naa ka diri para sa money and fame, wala kay madaw-daw kay ako aning game. Gusto kag bar after bar? Sige well, ato ang tistingan ng kanahan. Mga punches na ko pang binurakay ang impact, naka less pack, one shot, blow, headshot, o klaro ba ang punto sa? Nga para lang inyang paminsar kung mugana sa round 1 pa lang gitudluan na nako siya. Nya, nalipay ka. Nga ako ay manakontra. Nawa mahay na. Ingon bitaw ko sa imo nga ikaw na lang tato. Para ganado pud kamay. Pero bisa kaning si Samgan sa ako di ni makapatay. Nawala ko sa akong linya pero sige padayon sa pagpika. Kay mas delikado ko pag mawala ko sa akong huna-huna. Freestyle na ning tanan pero sa kuwa di ka makaisa kay imuhang mga ginapang pika walay sense. Agong kada speed na i-value, murabag sa big, naka-AdSense. Huwa kay nga na. Iba nga kay ka. Pero kitang tanan, nisugod sa pagkabanga. Diba? Pero kanang imuha, tawag ana, puryagaba. Huwa ko'y makita, bisag gamay nga potensyal sa imuha. Naunsa man ka. Abi ni mo, magkapangalan ka ana nga galawan. Maong sa pangalan, pa sa pangalan, magkapangalan baka ana nga galawan.
Di mo balang sa kung balang nakapangalan ang imuhang pangalan. Malamangan ba sa timbangan kung ang tipuang bagisanan kay imuhang kaliugan. Nabikugang kaugatan, naliluang kautukan, mahimuan kag kalunupan, pag mapalibutan kag kalibutan niya, mapatuyukan. Bagibag, round 2 pa lang, giatay. 6-3, Klaro. so smooth. Klaro na kayo nga hilaw iyang abilidad. Karon nakita kung ginsay tinuod nga hawt ug pagkaaron ingnog lang na kredibilidad. Yeah, round 2 Barangay Sanggan. Yawa, mao na to. Sige pasikati pa ko. Kulang, sobra ang 2 rounds para kulatahon ko ning hambugirong dayo. Di ko cobra, kung kanong paak, may kagpiste ka delikado. Isig pangitag battle, grabe ka feeling master. Gisi ka karon sir, kaning bata yung katbang. Kusog nimo sige. Tuter, joke lang. Pinakagahe na siya sa Quezon. Pwes, atong sulayon. Ay sigay kang taga-syudad ka. Patyon nakastagapang anto kanon. Di ni magsilbi bisan pag ang kalibutan mo bali. Kaya kung ako mo bali-bali mga letra. Bali-bali ning kontra. Kung tata sa liga kay nagkontra na ta. Ha? Age gap. It doesn't matter bro. Mayo ka mo suwat. So what? Kaya kung maayo kang rapper dapat preparado ka karon sir. Mura naman kadag bingo anang sir. Munang siginangin diha. Puro hambuga pang gaw si baho nga baba. Sir Paradox. Nagsubaw ta pa mo kay battle ni. Ang map na ko pila ba yung gusto pa let's joke lang. Nagmasa ko siminto, muna ko linya pulido. Bako nimo tirang mga bara, murag hakak, sobra ka pulido bisag pungkol mo pakpak. Ultimo bungol, makadungog, makatuod pistra punto. Kay gusto nimo lantaw, gusto ko lapasok ang buy gyud dayo nga murag kulto. So sobra kay hinay nimo, aw karon mahimong dayo, kalawmon ko pasipiko, kalawmon mo ginagamitan nako pang ligo, kabok, muli ka sa inyo ga. Muli ka karong gabi sa inyo ga ubo. Ako kay manok nga panabong niya giatbang sa bantam. Nya ni mga nang nagsakit niya wa na naulian. Real talk feeling sikat unsa ka sigad makaan nagigbukid grabe ka hilas makita nagtaon na kayo tayo tang lawas. Ingon na construction worker tapos nanapas pero di na namo ikaw lawbay kay mo nang kayo buhi diri para makapalit ko bugas. Di ko mo pwedeng babagan sa padulungan. Dagan na kay kangitngit ka akong giagian. Ananda kay ko mo yano-yanohon kaminusan pero ako labot ni ana tanan kining 8 sa tubangan. Ako rin tamakan. Nagsugod ko nga walang-wala. Hindi ko mahadlok kung wadaan. Dili ko ni sayo ng opportunity. Ako rin pakita akong ability. Di ko rin stilong grabe ka core. Nilabi ng quality na quantity. Okay, round 3 para kay Atos. Amen. Manarag yun. Ba? Yo, round 3 game. Yay. Balita sa inyo ang purok. Kawatan daw kag tahop. Kaya sa trip aning bata. Abi kay tagsa na lang mitmit baligya. Tik-tik naman oy ginatira. Unsay imong ingon diyan iha koy dayo diri? Sa imong linya dapat di ka mugara. Kay bisig dayo din ka out of place. Ginabalandra ra nimo mismo inyohang barangay karon. Samtang ako naniguwang nagrepresenta sa Bukidnon. Maong kinsa man ka para sa ako magara-gara. Wala kay ko nangandaman ni nga dula kay sa ako di ka makaisabi sa magpatabang ka sa imong amo kamong duha. Dunganon ra na kog tumba. O basi gusto ka Mr. Clever, apel na ka. O si Chanix. Para mausa na nya ang Gismil ambi na. Nya, giuban man mo imuyab mo tong uyab. Upod ka na ulaw nga na yung performance na imong uyab. Awa, pugo ka kay time na yawa. Ana na choke na atay ka tiguang na ka. Way gana. Wa na ha. Patay ka karon. Kung gama na punchline mga si guradong nainawng madis sa align kontra magkiang-kiang nas kalisod umay guna sa mulyang solid wordplay. Birahan kada pruto. Di nakakamata si damgo. Kaya itong espiritu sa espiritu nga magmuro sa pagpurong-urong si damgo. Ayaw, bawal kang magkasakas. Bawal kang magkasakasa. Ayaw usaba-saba. Imunyan taka-taka. Tarunga uksima-sima. Ayaw ugang-ugang. Di ka magmamamama. Kay wala man kay gubay. Ma, narat na ikaw. Maigo na ka niya. Usa isipin na may. Sahoy-sahoy pang sakwa. Bugot. Tropo di ay. Ito si. Bisag na siya tanang letra. Kulang pagyabon sa bata. Nida ko sa kalsada. Giskinita. Busy ka kay kabay. Worth it ang panahon nga gisayang ipangandaman para sa event nga giapilan ang mga ticket sa mga tao. Dili na sayang. Di ba? Wa ni makapugong murag bulkan ka alburuto. Ash. Kapanggawas ang baba, makahilo. Ilaw na kang ngiton. Oras na para magasik og lagim sa mga lagom.
Kadaugan mo sa kuha, gamay pas bangag sa dagom. Busay paglaon mo makaani ka sa akong gitanom. Hinaguan ng tanan, way ugma-ugma kay gusto makabuot ang pangandoy nga pohon. Busa sa pagkakaroon, wa nilaing rason, useless ang operasyon, di nakalagdag rasyon. Igor tek doon di ka katungkad sa akong kalawom. Ikaw nagka-uplok, imong stilong karaan pas gilumot, nakagubot na dili masabot. Atong kaming bagong sibol ni abot. Wala kay padulungan, pagberatikan gigapusan, insulto ka na si Mubay nga gi. Gubara kas baguhan on that time. Okay. Pagsama itong dulao kung nagusto sa lingaw mo itong dula ba? Sulit gito nga batil karong gabi na. Atos bulsamga. Ito mga judges na to, dire mo ba? Dire mo mga judges na to. Spacer, Nancy, Jomaw, Udilin. Dire ba? Okay. Mag-improve ang putang. Mag-improve ay gago. Sa ako ang round 1 o round 2. Gahit man si parehas yun sila, gahit. Yatag na ko ang round 1 kang ano sa ni Atos. Dayon ang round 2 o round 3, yatag na ko ni Samkan kay nag-improve siya dayon. Goods yang rima dayon nakabawi. Anak bawi ra. So round 2, round 3, tatag na ko Samkan. Okay. Karon judges. Yo, round 1, round 2. Para sa kuha bay, tayo sila bay, kita ang bunato, lalo mga bara ba, preparado yun. O sa round 3 bay, isa raong ikuha na bay, sa round 3 ra, diyan ako nagbase sa round 3 bay, Samgan. O, Samgan. Okay, ganun mga kwan. Yeah. Round 1 bay, para sa kuha, round 1 o round 1 niya, wala kaya gid bay. O to nga. Seryoso kay ba? Pero sa kay para sa kuha bay, klaro kasi sanan. Ibuto na ko si Kwan. Isa ito? Ay Atos. Ayun. Lima menit judges. Ngabay duwa dire. So sabing gabi sa ako ay si Samgan po first o kanang second round is kusog gyapon tong kay Kuya Atos bat makuanan gid siya ni Samgan na so kay ako dito tas sa 3 ra pud ko ga base kanang na paon murag gamay ra magud ang banat ni Kuya Juan so kay kon ko Samgan. Thank you. Sa kisay lima ni nga judges gani. Cyberrime. Ay, Ipsibars. Ikaw tulas. Awa grabe ka ni Kalway. Puro maayo ba? Pero sa round 1 mas nilamang si Guan. Sige. Si Atots. Dito sa round 1 ako si Atots. Sa round 2 existing si Kuan si Samgan. Di sa round 3 ko ni kuwag base bali. Diri ko kay Kuan. Samgan. Okay, magsama mo itong dula abay. One by judges decision ginabay. So lingaw magita tanan nato. Walay kuan bay mapildi umuda og ganing dula pero kita nga naka-witness nakasaksi sila bay sila duha bay daog para ato karong gabi una. Okay, 4-1 ang score mga gala. 4 para kang Samgan. Advance sa tournament.